Hi guys, maayong gabi di ami karon. Dia sila taga kuan sila taga Bohol. Nya manhihapon ta kay para pag-abot dito sa payag dili na magkaon. Gikan ko dito sa kuan kang Auntie Ador kay nagpa kuan ko sa blessing para sa payag. By Sunday puhon kung madayon, puhon maloy ang Ginoo. And then ang akong motor pod gipaayo pod sad nako kay gatingog-tingog tung sa pangunahan ang sa brake. So daot di ay ang iyang brake pad hilis na. Nya kay wala man nakuha ang bolt katong sa kuan, connect na tong brake pad na wala nahimo. Ang kuan na lang akong gipailisan ang kuan kanang busina sa motor. Nya karon mga unta, kumanaog ayo ang motor. Nya mga unta ari si Madam nag-inusara ta ani guys. Nya na ay customer lagi ni Madam Dani from Bohol. Kani sila. Kani sila apprentice ni sila sa Benedict. Ha, mas Guys, mga unot pa. Wala si Maring Inday nakana din eh. Wala na sa siya nakasuroy. Wala na pud sad ko niya nakakontak man. Lain ba yung balay? Makuha man mo Ha? Makuha. Ano nila dapat eh? Gano biya kabulakan ilangan. Natong sudaan di ara oh. Yan na ay. Libre naman ni Madam na. Manhuha tayo ni kay libre ni siya. Alam ka ba kainin? Mana? Wala lang, ano. Kaon Madam? Pangaon, madiri. Happy 1 million viewers. Ayaw ka ng 1 million kay maula na dana. Uy, i-follow ko ha. Oo. Sa akong Facebook page, Mayamiya. Sa akong YouTube channel, Mayamiya o Mayamiya Lifestyle. Pila yung followers sa Facebook mo? Sa Facebook, 191. Wow. Nagana dahil? Kita lang ko na niya sa kwat? Ang sa YouTube, 108,000. Maria nga. Maria. Uy, i-follow ko. Oh. Search, ito yung search kay. Kita tas content ba? Okay. Oo. Sila na. Wala, nanakoy ko anda yun. Ano mo? Followers mo, follow ni siya, mo follow to siya na. Nanay duha ka followers dayon. Sa isa. 50, 40. Sa isa. 90, 110. 110 eh. Unsa wala tang biyahe gani diha alas 5? Ay, Wala alas naman 5? yung bayang gihulman kay ugma ang bayaran ko ang kagkuan di pa. Police na rin kay Kalina pa city. Wilis ta ya kay kuan ron. Cancel pa? Wala pa kuan. Napay mo kakatagas lang kabisog biyahe ko. Tungod atong tsunami. Unsa man? Dili ano ay agi sa kapar ko, di ato pa man kuan. Cebu. Di5 na lang. Or nice lagi kuan ba. Di5 te. Sa tao sa motor na maintenance pa. Ah. Bawal ba ang ilo sa kuan? Barko dili. Kani mo? Kira man. Ha? Siguro basta okay man siguro okay. Kaan ka ng Sudok. oh. Okay, siguro. Ah. Pero Di na kinahanglan og mga papel-papel. 85 lang. Support na bawal. Ah. Pero kinahanglan nga i-case siya. Gitilapan daw siya. Naunta ko no. Gitilapan daw siya. Damit kay mong kuan spicy madam oh. Pagpalit Magagana na kay da. madam, tag kinisira na. Palang-halang ito ba? Magagana kay da. Nakagana sa kaon guys oh. Maria, ano to? Ma'am, Maria. Maya. Maya. M-A-Y-A. Maya. Maya. Mia. M-I-Y-A. Maya. Ba? Maya Mia. Ah, da be? Maya Mia. Kaya sa ubos. Kini. Oh. Maya Maya man ni. Maya. Mia o kana. Ay, unsa ra sa YouTube ni mo ba? Facebook. Sa Facebook. Kani. Lagi ko ni. Ay, ikaw ni. Join. Mauna asya. Lagi. Ko lagi ni part. Page ba na? Oh. Mm. Maya Mia. Mm, Text ka ma'am. Mm.
Ya, tuloy ko may sa na. Pag-vlog. Sa'yo naman, nakay Facebook. Nakay Facebook, mag-upload kag mga video. Pag video, na magkaon ka, mukbang ka, pwede na na-upload ayun. Depende ka ng viewers siguro. Ipo sa mama kaya mong share. Depende man sa kuan. Pag-upload nimo kanunay kay kung kanunay ka upload kuan ka ni Mita recommend na imo video. Diha na din mag-trending na din imo video. Para ma-pan ko, verify ko. Hoy, i-upload na ba yun ako ni Ha? I-promote ang kuan. Benedict? Di kani ang pagka kana ni ate. Kanunay man ko dani ka madam. Maya ba kumite? Maya's Resort. Mary Ann's Eatery. Sa sa Bulaga Balinguan, ari na mo sa pangalan ni Bulaklak ka ni Birian. Bulaklakan ni Madam Mirian. Hindi, Anne Marie. And Mary. Anne Mary. Uy, nag-follow na ka? Follow na. Kani lagi na. Basta makapalo na free soft drinks. Oh. Librehon ko ninyo? Na. Thank you. Guys, nana ko'y follower isa ka bukdani na daginot. Nya padayon tag kaon. Pagpalos ha. Pagpalusad kay para Hindi na siya iludam. Baso na mo, sikat sa mama. Sikat. Kapag mo soft drink. Sikat naman na siya din. sikat mawong sa tabi. Ikaw to isa siguro katong Erika, ano to? Erika Mejillas. Na, nagpanuban siya ni Medyo Maldito do. Karon? Oo. Pila ka rice? Patrabaho din siya sa iya. Rice bang to habang? Nagapuan man na sila ba? Sila medyo maldito. Dili kanang kauban niya. Kanang Magapuno Brothers. Dancer si Kapuno Brothers. Dancer kanang Kapuno Brothers. Ako ganahan si Krister. Mister Kapuno. Kay Dakuon. Gapit kay manghod mo to no. Wala kay nakakulab nila Brenda Mays Day ni Scarlett Dark. Nakaadto na ako dito, ilaha. Sa hasaan? Saan nila lahat ay? Ila Brenda Mays ba? Ihatagan gi kog ulo sa lechon baboy ni Brenda datong birthday niya. Sa katong Bring house. iyang payag-payag sa saan po to? Ha? Tinaguan farm? Ginagawan pa? Mm. Brenda Mays. So guys, ari na mas bulaklak ka ni Mirian. Lami na kayo. Wait sa tatay sa station ko. Grabe kay halang ganda. Magagana kay kaon. Prote. Pero makalambit pod. Nakalabit sa simot. Bihon, napay bihon. Sila mo te. Pila ka na ka. Dua. Isa ka rin. Ay wala tay biyahe pa kami gindi ay. Oh, kung biyahe? Aman. Alas 5. Naa. Nyaw sa to lang giingon nga kuan. Warning na ito, warning. Ha? Kuya kay anak na. Kung i-warning at tsunami sa to, Ay mo sa... ko eh. Pang hapin-hapin ba? Nya 10 feet na ba madam? Ang kuwan ka. Ang kahabuga. Ang kahabuga. Digius mo. Digius mo. Pang-vlog dito. 360 camera na ako. Oh. Pero wala na eh, kuhan memory. Ano na eh, kuhan yung singkod. Yun naman na. Kung Derek ka na sa kuwan. Okay po, quality na nito na eh. 20 Ha? ba yun? Camera, video. Wide ang yahang kuha. Pilay, kuhan man. Derek, makaulkol. Ha? Pilay palit. Hindi ulian naman ako. Taga Davao si Madam Tucci. Pila. Kuan. 20 kapin. Dala na iya mga kuan, iya mga Sa imong kuhan, napilay ka dako sulido ni mo. Pita. Kuhan ba? di man kapariho, depende raman Pero sa view. pinakala ko. Kaya kadako.
Ay dato no niyagi itong pandemic dagko. Sweldo dato. Dato na 20 kapin. Pesos na to halang yun. Mag 30 usahay. Datong pandemic dagko man views. Nya kan kay gagmay naman views. Daghan yun mag-use kaya sa malay. Diferensya na da. Kasi mo drinks dam. So kuhaan, Mountain Dew o Pepsi. Mountain Dew lang ako ada. Ah, Pepsi lang ako ada. Drinks ta guys. Kapiniguan na. Lamig kay bugnaw. Nabitinde, ako hindi kasi. Wala ka rice. Rice palihog ba? Tumalakis din. Dalawa lang ka rice. Yan sa'yo number 10. Ikas. 935. Ha? 35. 735. 814. 814? 814? Oh, wait lang. 8689. 8689. 110. Wait lang. Ano ito? Ano sa ito? Wala. Ayan dito. Kaya bird. Diri guys, pwede ra Gcash bayad. Oh, pwede ra. Pwede na po yung bayad guys. Ano? Pwede ra, pero pwede ra pag gusto ko. Kay ako'y mugukod sa inyo ha. Oh. Oh, ano tipid? Gukuron dahil damda. Gukuron dayon. Kung ano ka ni Memi. Na di gyud ako buhian. Layugaon gyud ako. Agoy. Ah, makabayad gid siya. Mana sold na ang panhap. Kaya balong ko da. Tatlo ka sa ito. Halang kaayo. Tumaak sa kahalang naman siya. Ha? Tumaak sa kahalang. Gani makagana kay kaon da. Siyempre, Tag 15 ning isa no kani. i-upload mo ba kaya mo i-share? Oh, basin ma-upload to na ko karon or ugma. Ang diri guys, kani siya 15 pesos. Chili garlic. Chili garlic, lami kayo makagana sa kaon. Oh, unya. Ang kani siya pila gani sir banida? 20. 20,000. Ang kani May 65. 65 kani 50. Ang kaning kuan siumay Kaya ako gani haramads. 90. 20 ni da. Tulo 20. Apil ang kuan lumpia daw kanang chicharon bulaklak tulo 100. Pero naluto na. Oh, naigi init. Unya gi kuan na dayon gi gunting-gunting. Pa-crispy. Lamig kayo Crispy. guys. Dali na mo guys. Pag-ikulat ninyo. Ito ni Agi kinagkaon bigay gud na daw. Ito ni Agi. Gaya na kong kaon. Agluya ko labi na og mga ingana, mga mantikaon agluya. Pero mga iyani oh, agluya ko. Ano man? Ang sa karni. Bakit? Hindi ka blood. High blood sad. Ay, mo di ay. Ang Da, di na magpalabi. gani. Panagsarap ako. Na, lami baya. O yung lami ang bawal. Ako kay Kuan, magkakuan kay kanang kanang. Balik ko ako sa dulo. Gani unya. Parisan lig bugnaw kaayo ah. Samot. Samot kalami. Samot kalami. Pagkaw man ay astang labi sa gibapi. Oh. Ayun. Samutan kan kay nanay kuan hot and spicy. Chili garlic dato ni Agi kay wala pa man ni. So? Nya karon na ana. Ito mo ha. Dua-dua. Yara guys, Dua ka rice, dua ka bulaklak.
100. Kagana kaayos kaon. Buwang yung ilang buwan. Gabiin na. Oh, okay. 50 Mountain Dew. 50 Mountain Dew ito. Sinubang. Dili sa kuan kanaang igagar yapon ako dito sa sindangan dapit. Niya nagula. Kung ikuan, jubilin mo. Oh, naguna man kog uli na siya ra may nabilin. Pag uli niya pagkagabi, diatangan siya. Kuyuan na gyapon ako ang nagkuan. Ito na pa-blatter ka. Oh, nagpa-blatter ko. Kay para kay kaduha na magudsad na niya gibuhat. Oh, Ano ito yung nag-bash nyo nga? Di Mario yapon yung ibang yapon. Ano daw yung mag-ipakuan, mo na daw uyuan. Gani Nasobra naman. nakauli siya sa ang sayang ba kay ang iyang bring house ato kay dagan bring house niya ba niya na kuan na usik-usik lang kay na buslot man ang Ay, kipagsumpag sa iya. oh pagkuan niya kay na kuan man ang silupin. Pag uli lagi nga wala na siya sinilas. Matoy pilmiro niya pero wala lang ko ni action dato kay uyuan lagi di kuan ra niya kaon kay grabe naman. Kay diri naglagom diri dahil ang diri sa kilid niya. Dugay to siya na kuan na report na ko kay na yun naman gud siya nga nahagba ra siya. Una di, Yan yung naka-report ni mo. oh di man jud kog tuo kay nganong hagba diri unya wala gani na unsa ang diri niya sa aping. Na diri ra lugar magdiretso ang kuan. Simple Nya, kayo. nya ang diri lagom kaayo di mao to ang nangita yung pagi nga mahibaw-an. Na pagkahibaw-an ako naayha pa din siya nagsulti pagkakuan gabi Pugos din ako pasulti niya. Mao to ang pagkabuntag nagpa-blatter na lang dayon ko. Di nagpa-medical. Ano, binausa raman ko yung Ha? Parang pabarangay wala na. Oh, nagdiretso ko una sa barangay sa Amua. Then blatter dito nagdiretso na pud sa dayon ko diri sa ubos. Nya na may request nga medical, nagpa-medical dayon ni. Kay wata kay bawo basig buhaton na pud na niya utro. Na mas grabe pa hinuon ang mahitabo o ya pataag kuan mas may nang aksyonan siya sa karon pa para di na mo utro. kay para makontrol niya kung kanang time nga makainom siya makontrol na niya Mana dis dia. Oh, kay di naman sa namay nga ingan na mo yun. hindi muna manggay sa atong kuan pero mo lagi nga laguton ko kay di man sa dagkakuan sa tagay gatagay pa man gyapon sayon ka nagpa-blatter mic daghapon man siguro to gahapon etong isa dato isa kadlaw niya pagkagabi nag-inom na pud nag-inom na pud di agkakuan ko kay inom rabe hinungdan nganong na kuanan siya kulatahan siya niya noon ang iyang kauban igagaw ra pud nako niya dili ba nato katag-an sa bukid kay naaya pakaanha na ana po ay pakaanha nagtapok-tapok na baya dayon Nagabot-abot. namo to gilagot ko kaganina po wagi ko nagkuan sa yaha kaganiha then kagabi nagtagay na po dito sa balay naglaguton ko ag saputon lagi ko mo na nako ba nga sa mga nga Noon, day mari ko. nga imbis nga agdepensahan ka kay para makontrol na imong tagay okay raman magtagay pero ayaw isagunson nya ikaw na ako ba nakulatahan kini bago niya nagtagay na pud Kung hindi mo gilaman dito. nawa ko ganahin Ba't yan siya magtagay? nya lahi ra ba siya nga maka tagay kay gusto na pag nay mag-iyon nga lakaw dayon dadtong pista sa kuan balingwan nga na sumbagan magyapon na siya mabitaw nga gibuisit kog maayo na diha sa kuan Sa? unsa nang sunod ani sa kuan San Alonso? San Alonso. Barkada ra pud sad niya. Unay ra di ay. Iko nga ikaw kay kuan ka sa kuan anang kulata o makainom, kontrol ka. Na dili pa. Naghapon na dito. Kagabi lagi. Pag uli na ako sa payag. Agoy ginuko nagtagay naman sad. Giiyaw pagid ang manok. Agoy. Agay. Di po. Gibarino gigog maayo gyud. Agoy. Nya imbes nga maurang manok unya anamon pag ihaw. Gibarino ko munang laguton ta. Okay ra man ang ingana di man ko agingon nga
agdili jud ko sa iyaha. Labi na sa tagay. Okay raman pero Hindi na maabot. magpakuan sa ba, magpalaylo sa ba. Kay bago pa ang nahitabo na masundan na sad di makulatahan, mapikas na pod ang Makuha na, sumbag. makumpleto na noon. Oh, magkumpleto na nun ang mata na kulatahan na impas ginon siya. Managlaguton ko. Agkawala ko sa kuan, agkawala ko sa timing labi na og naay agkakuan ba agkahitabo sa payag labi nag naitagay, di ka pa ka-vlog kay naay nag-videoke. Nya datong miagi nay nagtagay dito nya agbikil-bikil sa istorya apinan. May pagmamauli mo. Wala na, anasad madam, customer, oh. So, nila kauban ang sila dito. Akauban sila. Yan na, mag-follow mo. Wala pila to ako, Adam. Uy, panyapon mo, Ari, kaya daghan naming sudan. Char. So, taga-binibigyan ko rin sila. Taga Benedict, yapon din. Kauban din sila dato di ay. Mga taga Benedict, mga taga Bohol. Ilocano po. Ilocano ka. Yung dalawa, taga Bohol. Ilocano po kami lahat. Ay, lahat, Ilocano. Nagsinungaling yung isa di ay, guys. Okay. Sabi niya, Bohol. Ay, mas okay. Isang bulaklak na. Sa inyo ha. Pili na kayo. Mainit pa ang kanin, oh. Ay, po kayo dito, oh. Flowers, flowers. Kaya po, madam. Kaya pa parcel. Pila to ako, madam. Paris ka na. Ito yan yung ano. Dapat na naratilan. Nagluto na dapat. Buhay na mo. Oh. 20. Nag-abot-abot na ang mga customer. Purong pinanimuhan niya po ako. Ito kami po. Bulaklak. Pila ka buo? Isa ka bulaklak. Sa saging to. Bulaklak. Tana. Anak. Ubas ka no. Ano? Yung Kano? Ha? Kilala niyo si Kano, Ben? Ay, yung ano lang, Benedict ba? Benedict ba? Kano sa? Hala, naunsa man na, ah. Ano? Asawa ni Kana? Hala, naunsa man na. Sa padamhan. Okay na? Mana tagkaon guys, so Hi, vlog. diretso na din ta sa bukid. Hi. Ano pangalan ng channel? Maya Mia. Maya Mia. Yes. Shout out kay Maya Mia. Yes. Shout out naman dyan. Uy, follow niyo si Maya Mia. Oh. Maya Mia. Sa YouTube, sa Facebook page, Maya Mia po. Ito, luto-luto. Yan o. Imo, bulaklak. Ako din, bulaklak. Ang inyo harapang kauban kay nag-follow na to sa ako ah.